Kaya ako rin isa din nagbulanghoy ko. Kung sa ko namahaw. Hi guys. Hi guys, mag-ibot tawag bulanghoy. Okay. Bagus baboy. Nilabhan oh. Nauwanan. Naalindawan ako nilabhan guys, pero dili nun kayo kuan. Kaya pagbuklas na ako. Ni ulan naman. So mag-ibot sa balanghoy. Sa tuol mag-ibot guys kay perti na dito kakuan sa sapa. So din ito lagi sa ikas na area. Nanamday bunga sa kong talong na guys. Ako rin kwaon, di ko ni pagwango ng talong. Dali ta mag-ibot guys. Okay guys.
Para maggamay pa guys. Duganan guys. Sakto ni guys. Uli na ta guys. Uli na ta, uli. Matag ibot balanghoy. Ato ning kagisan guys, kaya ato ning tagtaron. Huwag na sa baboy. Naglungag pud ko para sa aking paniud to. May mga bata din hito, may na mama. Para ni panihapon sa baboy guys. Sa gulan ay natog pulard. Busog na itong baboy. Ganina lang takong lungag. Kaso kay nag-ulan man. Di wa ko nakaibot. Walay adlaw nga nagpakita guys. Nagmuot ang langit. Ada ko kayo. Aglisod to head ako. Bugat. Ato na yung tagtaron guys. Hindi ko man natog kagis.
La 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 la. Mingaw kay guys, kaya mga samukan. Ay mga bata. Nagkatipok na gani sila ah. Maribuhat sa langguring. Sarilo na gidusi, duy-duy, pirti-kika, palaungit. Aghilom na lang gid si Alan. Direk lang pirti-kika, ungit gid si duy-duy ginuok ko. Nagtipok na gina sila ah. Pakailakilag si Rilona kay lakagon man niya sa wate. Mana guys? Ato na din yung tagtaron. Sa naglalay ko na sandok guys. Ito ang tagtaron na guys. Ito yung tagtaron guys. Ito nagsampay nahon. Ngayon guys, para dali na maluto. Agoy, kapit yung spoon. Kapit yung masapon na tong kamot guys.
Hapit gid mo sa akong kamot guys. Nahuman ra gid og tad guys, hapit pa masapon akong kamot. Nahuman ra og tad hapit gid masapon no. Nauntulan may ganit wala dukle, wala dukle. Di ko bala ning kamuta kay wala duklan. Ato na dayon ning latan kay humana man tad so latan na dayon nato guys. Nagbalik na po ng uwan. Gago maningat. Uwan ay. Wala na po guys. Mungkin yung kinabuhi din is bukid guys. Sige lang ulan. Pero dinhirap yan yung ulan. Dito sa ubos, wagid ng uwan. Marghayag kayo dito sa ubos. Dinhi mo sige ulan. Dito pakalihokong sa tuglihokong basta nasa gawas kay ulan man. So maglata tagbulanghoy para bahog-baboy. Tara guys, sunod na sa kaldero. Panihapon pamahaw guys. Wala na higo sa kaldero guys. Ito yung isang at ito yung dugangan. Wala na higo sa kaldero. Ito yung dugangan. Umulan na naman guys. Di naman nagkapura ang ulan guys. Dahil kapura ang ulan guys. Dahil kapura ang ulan guys. Grabe. Ulan dala hangin. Ganina kamulo pa nilihig kusog kay hangin. Amang ko magdahom nga magulan kay kusog man hangin. Karon ni ulan gid siya. Umulan lumagyo, ayos lang. Tawa na lang nato niya atong kuanda guys, atong kinabuhi din sa bukid nga perting ulana. Sige malag ulan. Di man nagkapura ang ulan guys, bisag unsaon man pag kuan di kapura. Ako nilabahan naulanan kay nadugay na ko pagbuklas. Kay ana naman ko na muklas nga nagbuntak ng ulan. So, naulanan gid siya. Imbis kay gadto ko sa sapa. Unsa na mahino ni noon? Magpayong ka guys at yung pagsapa. Mga upa ko.
Kaya lami agkan sa pako. So, what I like choice, magpayong kita. So, di ba? Payong ta. Kaproblema man tamang ulan nga naman ay payong. Agoy. Sangko sa wire sa wifi. Mutag pa ko guys. Eh, ingon ani nga ulan-ulan, lami kay ikaon sa mga gulay-gulay. Nana ko'y nakuha na ito nga talong o karabansos. Lami gid siya sa gulan sa pako. So, magkuha tag pako. Pako queen. Okay. Kusog ulan na. Kusog ulan na. May guwa tayo. Kung ano. Patay payong. Patay payong guys. Yang magulang ni Alan na adiri. Kuan. Bisita sa ilang banlag. Yang binaji daw yang apo. Yang mga apo na adiri. Bibo sila. Ako na tumingaw-mingaw pero sila dani bibo kaya na may mga bata. Nagbanggod sa sila sa kuan para sa manok. Bulanghoy. Wala mo giulanan. Wala mo giulanan. Silong gamay. Talaga. Wa mo nang magpako. Nako ka je. Why udlot day? Ha, wala kay. Gilibot limo? Dili na ko bakit ko. Atong liboton. Azim. Azim. Ta, banta ta. Ta. Ali. Ali ba? Ali Sim. Asa. Ali. Agoy, mapagod kragid siya guys. Lokton mo na siya lokton. Niutanan din nila. Pero wala daw siya naglibot kay hadlok. Hadlok ang iyang binaji ni Manang. So, kita ang maglibot. Dito sa sapa, pero murag layo na. Kung kita ra dito mag-adto. Wala na nag-ulan. Wala na nag-ulan. Ngaya po'y kadaginot guys. Basta lang niya ito pang sagol ban. O siya nagsulod din kay kadlok siya kay gisagbochan man. Gisagbutan ang pakuhan. Pakuhan. Si Alan makakuha dani tilok yun. Kami man dani ni Alan ang muha. Ito muna. So natilok yun siya guys. Ang nasa ilalong mo ay makuha. Ito yung nakuha guys. Oh. Gamay pa ko. Chinese malunggay na yun. So, igo na ni guys. Makatulog na ni sa atong kanon karon guys. Lami atong paniud to karon guys. Hi guys. Naluto na ang atong binaskoy. Kuha ni siya guys. Talong, karabansos, o pako, Chinese malunggay with noodles. Doon natin bulad guys. O kini lang ang sa atong paniud to. Nakoy kanong dito bahaw. Pero lami magkaog bulanghoy.
So magbulanghoy ta guys, may atong paniudto karon. Lami ag ikaw og bulanghoy basta ulan-ulan ya. Pares din sa sinugba nga bulad. So mga unta, maniudto ta ninyo tanan. Ayan, manatong paniudto karon guys. Paniudto tanyo tanan guys. Nagulan guys. Kaya ako raman isa din nagbulanghoy ko. Tapos ako namahaw ganina. Guys. So, nag-ibot man kong bulanghoy para sa bahog-baboy. Naglungag ko para sa ako. So, maniudto tanyo tanan. Kanlangaw. Basta ulan-ulan guys. Open di atong balay mo nang daghan gud nakasulod nga langaw. So, maniudto tanyo tanan guys. Dili pa. Anyututan ninyo tanan. Lami ka itong kuan karon dinasoy. Dahil nasab tayo suka nga halang. Lami ginang sabaw basta ulan-ulan guys. Parisan din sa bulanghoy din bulad din nga sinugba. Magbulad-bulad din ta guys. Arte pa rin kung ilan, di mga abulang mo eh. Yan, nabawagan ta mo. Nadakan luto rat ko na, dakan bahaw kay dakan igiro ang narilong na ina. Yan, nabawagan ka mo ha. Dito mo kaubulang mo. May mo kaubulang mo akong irin guys. Natay karapan suso. Ato idog mo sa suka ang halang. Lami ang bulad at sugbahon ni para sa bulanghoy. Yung gaway. Mapakan beta. Irugan sa iro. Iro deh. Ate na ko na iro. Hi guys, mato tayo ni mother. Hi guys, mato tayo ni mother kay ako ay magwaswas atong gipangwasing ni Reluna. Dayon. Magbaklay na ko guys kay partikaran log si Doy Doy tos balay. Iko nga maguna ko Doy kay magbaklay ko. Di ko gasakay niya basta inani danlog. Okay rag si Alan kay taas mo si Alan og tiil. Si Doy Doy kay kung dili siya makatukod kay matumba man gid mi munang di ko mo sakay niya basta inani danlog. Nakasukor ba siya gaignon ako ngagkawas ko. Okay. Dili ko niya ipakawas. Na. Magbaklay ko pag una. Ginan ako siya kung magbaklay ko dito pag una. Magdali ko guys kay mindas na wala pa siya. Di ka danlog mo. Nakasakay ka ni. Diba? Ibayubad ka. Okay ra dani dapit kay di pa kayo. Kulba pagabot ato sa bahada. Unay kulba na. Diba? Danlog kayong dalan, danlog.
Imbis kay pagkalipay ta kay kuan na uga ng yuta. Ga ulan. Nagfags guys oh. Nagfags. Ngunit diri sa mua guys. Perminti lang magfags. Permi lang gaulan. Digpuraan. Digpuraan. Ang ulan, digpuraan. Kaya po sila kailang baboy kay ikot man na ni sa dalan di. Kaguba-gubaon po na mong dalan ha. Gamay sipyat tumba. Labunog. Nang magbaklay ragid ta guys. Basta danlog. Kaya mukurog atong tiil. Basta danlog. Unang baklay kitagtaman. Balit ta guys kaya nakasunod ng sunod na doy-doy. Kara-kara na bagay na siya. Ha? Wala gani. Okay. Grabbing packs guys. Goodness. Kaninda? Kaninda? Love you. I love you. Agoy. I love you. I love you. I love you so nanay. Nakabot na mila ni Mother guys. O, okay. Ang daming paninda ni Mother. Dagang kiutangonon nilang lang. Bila na mo utang tanan. Pila na yung utang lang. Di ba nagkuha nga ganina? Oo. Di lagi mag-away lagi. Lang, wala ni waswas na niluway ang nasa kuan sa lang. Washing na lang. Mana din nagwaswas na nilang lang guys. Siya maganda kong kipalaba kaya naglungan kung baboy. Oo. 25 na nagapon. Kana na lang daw kuno na may wala pa na waswasan guys. Wato na waswasan guys.